Si Jesus, niingon siya, "Ibutyag ang tanan ngadto sa katawhan, isinggit sa mga atop." Apan karon sa atong ebanghelyo, nagpasalamat siya sa Amahan kay naay gililong sa Amahan ngadto sa mga may kahibalo og mga makinaadmanon, pero iyang gipadayag sa mga kaning gagmayng bata or sa mga way kahibalo, kanabang mga wa ka eskwela, kanang way mga grado, way kwarta, way dungog, tua didto gipakita sa Amahan nya, pero iya nang gililong sa mga makinaadmanon og mga bright ba, dungganan og makinaadmanon. Nagpasalamat ang Ginoo ana. Ngano man, hibaw mo? Hibaw mo? Wa mo kibaw? Pareha sa ta. Parte magin atong eskwela, kami lang mga pare, pila ka kurso among gi human aron lang mahibaw, examon pa mig maayo. Ako mo sagod, eskwela mo yung kurso, daghan pa kayong exam, dili day na gracias Ginoo. Kanang mahimo kang nurse, mahimo kang lawyer, mahimong pari, mahimong philosopher, mahimong theologian, di day na grasya, grasya. Pero si Kristo, nalipay siya nga wa gipakita sa Amahan aning mga klasihas mga tao. Ug unsa man ni nga iyang gipakita ngadto ra gyud sa mga mapaubsanon, mga way kahibalo, kining gitawag nato og pagkamapaubsanon, humility, ang pagpaubos. Kay kani manggong atong grado, kining kwarta, kining atong mga degrees, kining atong mga dungog, kusog kay ni mohatag nato garbo nya. Kaning garbo mo na ni mutap-tap sa atong mata, mata sa atong mata gyud mismo sa lawas, mata sa hunahuna ug mata sa kasing-kasing, nga di na hinuon ta kakita sa kamatuoran, kay ang atong nakita ang ato ng kaugalingon, kita nay kamatuoran. Mao nay kuyaw kayo kung ikaw nay kamatuoran. Mao na ang mga ginikanan nga naigo sa garbo, sila na maoy tinuod. Lubagon ang dunggan sa anak basta di mo sugot sa ilang gisulti. Ang anak kung magdagandagan, ambak-ambak, siyagit-siyagit, nganla nagahig ulo, siaw, badlungon. Sakto ka na? Nga ginikanan, tubag. Sakto nang inyong gisulti. Ikaw badlungon kay kagahi kag o ikaw siaw ikastanan. Sakto na dili? Kusga. Nya wa mo nagbuhat ana. Mga buangon mo. Ngano gud taong sipat, ngano gud taong siaw nga kamatuoran man na sa usa ka bata, mudagan man gid nang bata, muambak man gid na, musiyagit man gid na ang bata, magsige man gid naghamag-hamag kay bata gud na. Pero kamo karon din hingdagko na mo, maghamag-hamag mo, buang na itawag nato ana. Kay wa na mo'y buot. Ana man ta mo'y kabuot. Ug di na sa gitaganahan magdagandagan, di ba? Kay nitubo naman ta. Pero ang bata, iya ginang kinaiya. Mao ginaiyang gitawag og official business. Ana siya. Wa mo kibaw ana. Og nahibaw mo, congratulations, kay di na gid mo mangusi sa inyong anak, no? Inyo ra ginang padaganon, paambakod, hangtod gyud mga bali. Di atiman na lang sad nang ayaw-ayaw masad ba. Mao na dinhi sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, silutan tika, tagaan tikag sakit Assyria, kay gitagaan tikag gahom aron gamiton tikang bunal. Ipasong ba ang maging harian nga mga buangon. Karon kay ang Assyria mao naman hinoy ni angkon nga tungod sa akong kusog, tungod sa akong gahom, mao nang nangabuntog na nako silang tanan. Ingon dayong Ginoo, unsa? Ang martilyo magpagarbo na, ang gabas magpagarbo na, ang sungkod magpagarbo na nga kusgan kay siya. Anang sungkod? Unsa na? Kusgan na dili? Tubag. Kusgan oy kay makadaog na siya igana, pero buhian siya sa nagamit niya, matumba ra na. Di ba? Ang martilyo, gahi na. Humo. Perting gahi ay. Idukdok na nimo si imong o. Perting buslot ng o nimo. Pero ibutang nas daplin, di ginakadukdok, bisag usa na lang ka strike. Wa ginay mahimo. Muna, kita diay, mura ra tag mga instrumento sa Ginoo ug kuhaan tas Ginoo sa iyang gahom ug iyang presensya, we are nothing. Gilingi ana imong tupad. Sultihi, ingna, "Instrumento ra ka." Sige, ingna. "Instrumento ra ka." Ana, ah? Ikaw ba na nagtuo kag ikay ga paanak anang imong asawa? Uy di ay, instrumento ra ka. Daghan kay mga bana gipangkapoy na lang, wa gyud ka paanak. May pang pare di din. Ana mo na. Eh, inyo sa day ng pick upon. Ano ba mga buangon, sige, pick upon sa datong isulti niya usahay ba matinuod. Mo na kanang instrumento rata kaning akong pagwali. Daghang kay mingon pa ganahan jud kay kun nimong muwali nako. Di man gud ako'y gawali, ang Espiritu Santo mo'y nagwali kay kuhaon las Ginoo ang iyang presensya diri nako. Mubarog ko diri nga way tingog oy. Ako day hinungdan nganong nitingog ko. Dili, ang Ginoo. Nya magwali ko, iya sad ni. Na uban daghan magpa-picture na ko, picture ta pa ganahan ko sa imong wali nako, pa-picture sa Espiritu Santo. Siya niya ikaw pa din ako, slot re akong dawaton. Palit lang slot kay sugo na sa Espiritu Santo nako, baligya gyud slot para ni Bishop Chupilo Kamumot. Ana, kay mag Thanksgiving ta. Pasalamat ta kay gahapon ang atong halin niabot nag 1,960 slots. Oh, pakpak. 5,040 slots na lay kuwang. Oh, kinsa mo dihang gipangtandog sa Espiritu Santo, basi gatuo mo kamoy tag-iya sa inyong kwarta. Basin ba? Nya kamo na'y magplano sa inyong kaugmaon. "Uy, di ko mo palit. Uy, kay Jesus, unsa na lang akong ipa, uy, Jesus, ipa-enroll ko pa ni sa akong mga bata. Uy, ipakuang gani." Ala, sige. Sige mo diha. Mas may pag inyo nang ipalit tanan, kaya nga naman, tagaan din mo sa Ginoo og dugang pa. Times 100. 100 fold. Di ba? Di ginabaka ko ng Ginoo. Stilag, mamakak ba na siya? Kaninong nagwali, usahay baka ko ni. Pero kay nagamit man kus pulong sa Ginoo, di ginabaka. Nga i-multiply ginas Ginoo og 100 fold ang atong ihatag niya, ang atong itabang sa simbahan, i-multiply ginag 100 fold, di ginabakak. Bitaw. Iya man ang pulong. Ug ako pa lang na, bakakon, ay salig. Kaya ka na imong tupad ko, no? Okay, lingi ah. Ingna, pila ni napalit ni mong slot? Eh, pangutana. Na ba siya ikatubag? Sige na, pangutana ba? Napila ni napalit ni mong slot? Awa, di ba dili mo tubag, tutok lasaw ka na. Pero kusog na mo palit ditog milk tea, kusog na mo palit, kusog na magparibans buhok, ana na to palit ana mga load, di ginapalkansig load, ana mga load sa wifi, load sa cellphone, sige ginagpalit. Di ginapalkansi, di gina magpa nganang magpaunya-unya, mangutang pa nagload diha sa Globe sa kuan na may utang-utang sa diha hasta network utangan pa mo na naputos nila sa utang. Ay pag inyo nang gipang-donate diri, palit na inyong slot parang Bishop Kamumot kay maka practice pa mo sa inyong pagka-instrumento. So si Kristo nalipay kay ngano man ang iya manggong gipangpili kadto manggong mga tawo nga mapaubsanon, kay siya usab mapaubsanon. Ug didto atong mga mapaubsanon gipadayag ni Kristo ang iyang gahom ug ang iyang kaalam. Ug tungod sa ilang gahom ug kaalam nga nadawat nila ni Kristo dili gikan sa mga tao, nahimo silang instrumentos kaluwasan. Salvation. Ang mga taong pagarbuhon dili makahatag og salvation. Unsa may lagi kahatag? Destruction. At tanawan ng gamhanan kaayo nga Russia. Gamhanan kay nga Ukraine. Unsa man ilang gihatag sa kalibutan? Krisis, patay, ginubanay sa atong mga gipanghimo nga nindot. Oh, mao na. Tanawa na mga sugarol kanang sige lagtari, siging sugal, siging tungits. Unsa may nahatag nila sa ilang pamilya? Dili kuan, dili destruction o dili salvation, destruction. O tanawa nang sigig simba, sigig rosaryo, nga siging sunod sa Ginoo, mapaubsanon kayo. Unsa may gihatag? Kalinaw, kalipay, kanang bugas, pagkaon, edukasyon, mo trabaho man, kugihan man. Tanawan ng inyong mga anak, nabuang ng cellphone, siging tanaw ng cellphone, may kayob, knowledgeable kayob, grabe gyud mo manipulate og cellphone, unsay nahatag? Bisag pagpanghugas sa gikanan, di kahimo. Nawa ng ilang mga kwarto, portigyong gubuta. Kinahanglan ka magsunod aron magpilo dito, mga arrange. Mga dalaga na, sus, ang mga kwarto, murag yung bahis ungo. Ang kasagaran ros mga dalaga, sa una mga dalaga perti man na muhapnig. Ana karon jutay na lang mga dalagang kamao muhapnig silang kwarto eh. Hasta ngadto sa ilang mga banyo, ang ilang mga hinumod ipanglabay lang sa salog. Ana, ngay usahay ka nang magmisa ko nako, asa man ta ka CR dinhi, dali-dali og CR ba gabot ako dito, sus, panglabay nako kani mga underwear manis mga babae, wala bi. Pamyan, kisa may mulaba ana, ang mama na sad, boy magsunod, pakauwaw lang mong mga ihana mo. Nga iniglakaw nga to, nindot kay mga naong, ana, pakita-kita sa puso, nindot kay, nya dito di ka mo manlaba. Inig kaminyo, tinukhangay dayon, inig kaminyo, buwag dayon, buwag. Ay ngano man, di man ka maong mo atiman, di ka maong mo pasensya, di ka maong mo antos, di ka maong mo ampo. Labaw sa tanan, di ka maong mo alagad. Abuwag yun. O, di ba? Ha, ka mo? Saman, kusog mo manglaba. Ha? Kusog mo manglimpyo. Ah, ayo. Pero kami mga laki, wa mi ana ha. Kamoy panglaba sa among bulingon. Di manglaba sa mi ginagmay. Ana. Pero ang labaw sa tanan, ang pagpaubos, ang pag-angkon nga kitang tanan sulugoon sa Dios. Muna ang mahal nga Birhen, highlighted gina niya nga version. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong. Iya gina. Si Bishop Chupilo Kamumot, sulugoon sa Dios, alagad sa mga kabos. Munang di gyud siya masuko og kabos bisan pag mangingilad, bisan pagkawatan ang maong kabos, di gyud siya masuko, sige ra gyud siya hatag. Una karon Santo Sono na. Na, no? Na, sige, katong gustong mapaubsan, mahimong mapaubsanon, manindog na ta.